back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Jess. Jesslyn. Oh. Uy, huwag maniniglak. Ako ang yan. Jess? Jesslyn? Oh, Jesslyn? God, huwag siya din sa suits kwarto. Jesslyn! Jess! Jess! God, no. Huwag isa sa tubok palibutin ni Bay. Kain ka siya. Magsusik ko sa gawas. Jesslyn! Jess! Oh, abli og kamay ang pultahan sa kita. Kung mo ka na, bigawas siya. Oh, sagar, andar sa... Oh, may itong nga van nga nagpalayo. God! No! Tinong ta matinod ang nias ko na huna. Bilang uta! Sorry ka, sir. Huwag niyo kapantay nga may itong nga van nga may gawas ni sakit. O siya wagad, natuga? Imposible nga huwag ka magkabantay nga may miaging itong nga van. Dili sa may entrance ka gate. Wala yung tao, sir. Basig dito sa pikas sakit biyagi. Sa may pisto. Pagsusi lang dito, sir. Kaya posible ulo sa lugar gate mismo sa subdivision. Huwag nakita ang mga kwartya na may van ito na may gawas. Muna makalagot kayo, bro. Sa CCTV mo, nasusin mo ang CCTV sa subdivision mismo. So ito na, bro. Ay, may baon din ako ang ako masakop sa kausa. Pero matabangan ka, hining kalit ka paggawa ni Gislin. Nagpaingon ko sa command center nila diri, bro. But please town, bro. Nagkinahalan yung ko sa inyong panabang ninigayo na. Kung sa mahimo, bro, pato ang ginamang tanan. Makita o mabalik lang si Gislin. Hello, Marco. Si Matt kini. Mangumusta ko sa kong kisugo ninyo. Kung sanay mga kalambuan ini. So, hangtod karon. Sa pagsunod-sunod sa mga tao ni Clavel, ug sa inyong pagmonitor sa iyang mga tawag. Tungod sa pag-wiretap ninyo sa iyang phone, wa gid mo monitor nga may tawag or nakareceive siya tawag gikan mismo ni John or ni Gislin or ni Bisan kinsa. Ang tanan related sa iyang pagkapulis. Okay. Padayon na lang yun ang inyong gihimo. Ang bahin si mo mga tao nga nagpangita nila ni John o Gislin. Unsa man, may balita na mo? Wa. Kay ayaw mo pag-urong, ha? Ayaw mo pag-urong kay nag-anam og kapupos ang panahon nga gitagal sa atong mga labang nato. Ug manubag ta. Kung dili na to makuha si John. Okay. Sige, bye. Shit! Naibaw kong utukan mo sa si Clavel. Nagduda ko na may laing number siyang gigamit na mauwi kontak niya nila ni John o Jess. Pero asa ka naman, may bawa na gyapon ako ang gusto kong masayanan. Dili ko ikabugti ang kinabuhi sa akong pamilya sa among panagkikala o kasuod ni John. Dili gyud. Magpinasayluain lang mo niya ta, bro John. Magpinasayluain na lang mo niya ta. Oh, may nanawag ka. Ilang sa pinapradjina no sa kini. Shit. Oh. Isa mo ning number. Huwag nga naman na-register sa akong unit. Oh. Hello. Hello, bro Matt. Si John. Oh. Bro? Ikaw? Hello bro. Yes, bro. Ako. Unsa man, bago na nimong number? Bro. Si Gislin. Nawaan. Unsa? Unsay nawa? Tingali may ikatabang ka na ako, bro.
unsay buot mong ipasabot, ha? Bro, unsa? Wa ako magsalig ni Ma Chief Devon kung unsa iyang mahimos pagpangita ni Adon Jan. Gipaliho ko na ang tanan natong mga sakop ug ang atong mga koneksyon aron matultulan nato si Jan ug ato siyang makuha. Gusto ka, Regina. Abi na akong nagsalig ka lang ni Matt. Nga sa paminaw ko, diligid ka salikan. Matag karon og unya mo pahibaw sila si Billy ug si Barak nako. Kunon sa may resulta sa akong gisugo kanila. Good. Very good, Regina. Mutawag ra unya ako nimo, Chief Devon. Okay. Sige. Bye na. Magpaabot ko sa imo niya pagtawag, Regina. Okay, Chief Devon. Bye. Bye. Dili na ko iamong ang akong kaugmaon ug damgo nga magpresidente nimo, Mat. Dili gyud. Si Barak. Siya kini mitawag. Tingalig may resulta na sa ilang lakaw. Hello, Barak. Unsa na? May balita na ba pahin ni dyan? Duna na ba? Unsa? Tinuod ba kining imong gisulti, Barak? Naakaron sa inyong custody ang iyang asawa nga ginganlan og Kislin? Okay. Very good. Garo gitawag ka pamanipman, bro. Sa magibuhat, may posibilidad na magduda siya na may kasiguran ka na siya eskrito. Ang pagkasakop sa lighthouse Lord. Nakalitan ko, bro. Pero wa ko mo direkta sa pagsulti niya nga sakop siya sa mga organisasyon. Bisa na po. Pero, kung sa iyo po, May pasalig siya nga mutabang na ko, bro. Ugbot siya nga makikita na ko. buwa. Uyan, Ako sang gingnan. Nga mutawag raw niya ako kung makita mi. Kay atimanon ko sa kining akong problema nga pagkawa ni Gislin. ang CCTV niyo sa subdivision. Kasi mo nakita. Subo kayong palandungon, bro. Wa ko'y nakuha nga data sa ilang CCTV. Usiwa. Taon-taon na day ko nga wa na mag-function ang ilang CCTV. Oh, shit. Binuang. Muna akong gikalugutan pa kayo. Pero may silingan mi sa bahay nga among gistahan karon. May CCTV sila. Nagpaabot ko nga mauli ang tagbay. Mamasin ko nga may makuha ko nga data niya. Good news. Unsa nga good news, Regina? Chief Devon, dito na day magtago sila si John sa subdivision nga gipanag-iya sa ato raosang sakop o miyembro sa organisasyon nga may dugong Chino. Si Mrs. Tikay Ang. Unya, nakuha na ba ninyo si Chan? Gusto ko makikita niya ng tawhana. Gusto kong ikaatubang siya. Wa pa, Chief Devon. Pero nakuha na sa atong mga sakop ang iyang asawa nga mo'y atong ibugti sa iyang pagtahan nga rika nato. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!